Iwain ko na guys. Ito. Lami ang saging. Nahiwa mo ta. Puti. Picture na. Andiyan na mo. Nahiwa mo ta ako. Ako nahiwa na ta ako nay. Apalo ta ako hiwa. Wala na mo picture. Nay. Apalo ta ako hiwa lang nay. Wait. Andiyan. Sudah mag-abot ang ansi at tubangan ang video. Ito bang? Good morning guys. Good morning guys. Nandito na naman kami sa channel ni Nanay Basing. Ngayon, magluto ako ng ginisang saging. Saba. Saging na saba. Ito guys. Alto pikas. Ito. Ubas. Dinong agni nga saging guys. Wa man mahurot. Mao ni nga halam sa tangag asukan. Dahil paday. Tara ka. Hamao na mo ko hiwa na ina. Alam samad nga kahahin na ya. Ayaw ko na yung kamot. Kasal na ay ni Dayang anak. Buglaw naman. Kasal na ay Dayang nak. Dito dati? Bao nila. Hindi kayo mo flower girl. Wala sila yung flower girl. Bao ni mamala. At naman sila sabay. Mamala. Abin nagkuhaan ka flower girl. Mabagod ko na ignorant nila. Karon naman anak na mas ba na? Sabado? No. Mo na pagkaog pobre guys. Na ay masalin nga saging. Buglaw si Ja. Ang saging. Ani tabang si Jaghiwa o ang apo. Tabang hiwa. Gabay chiliyo. Basta hiwa ako kabat. Ina ya. Lupa saging. Tabang hiwa. Mukhaan mo ni si Zam. Gusto mo na ni Za. Paborito ng saging nga. Agisahon. Bahaw ba nga dinungag. Sa gisahon. Nabutangan og asukal. Brown sugar. Oh, pwede white sugar. Pwede po white sugar ko no. Ang galing naman ng apo ko. No? Kamu namang hiwa. What? Brown sugar, white sugar. Istoryahin na. Ang kutsiliyaw, imong kamay ba? Apel na naghiwa. Wala dyan, hibo ko pizza. Dahil na. Sa may nusad ang gabi, ebe. Ito, bago ko mag-on to. Ito ko Sadyo ka na to. Sadyo man ka na mata. Na. Katugo na ka. Pag-abot. Diyan wag kakakaan. Ala. Sadyo manggunta ng mga mata gabi. Ades ang gabi. Kinanimba man ta. Ikaunam ka tikang. Agarhan. Sa misa di galyo karon wa may makasimba na. Agarhan. Okay. Wa may kasimba ron guys kay nasakit ang bana way mag-drive. Oo. Sakit niyang dugan, sakit niyang operasyon. Positive. Way mag-drive, wa may nakasimba. Kapito na baron ka misa di galyo.
Dai. Nabi si kwarto. Eh? Awa. Alha si Jato. Ito. Si? Oo, ito siya ugan. Ito si Jato. Si Deb? Pwede. Kami nga ako. Kami nga, dugay tayo si Jato. Bigaw ko. Tawa kami nga way mo papa. Dito pa Saudi. Sorry na. Ikaw ba ba kami nga wa? Dugay naman si Tito Dari. Tito Dari. Jadi, Agsi kasun ang sa ingas asbana ni Dayan. Tito Dari. Dani Oh, Tito Dari. sa may trabaho. Muna pulis ba kuya siya? Pulis. Oh. Ano ka na trabaho? Ay, nga na, hindi na. Ako hindi ko, yan na. Nga na anak mo. Ah, yan na. Samar ka ha? Gisahonan na mo guys. Gusto ka magkagsaging no? Dami na. Gamay-gamay. Mula ka to mo ko sa gimay do. Katuo na. Ba, imo de balik luto. Wow! Luoy ang apo guys. Si Janela, grade 2 na ni. Oh, 8 tahun ida. Oh, 8 na edad. Kabasa Alam na. alam tada ho, abi daw 7 pa ko, 8 na da ko. Oo. Sige, ito sa nang dyan. Init ang mantika guys. Amahan ng ilunod at saging. Guys, saging na tinatag. Waksak. Na ganahan mo ka ang apong saging. Lagi nagnainganin ang tukalan. Lamay adyo ang saging. Karon pa siguro mo kitag saging na gigisa. Sayang man guys, hindi mo lamang Kanon. kuan kay dahil mo po sila kay bahaw naman na nga gisahon aron mainit nga butangan og asukal. Central. Brown sugar guys ang ibutang Nay. aron nga mo Nay. tamis. Nay. Ang babadyo na ingana ang to. Lami ang saging. Ahaman ni hajud kan untanan. Paborito ni Ila ang saging. Atau una man wala hulot ang saging lami ang babadyon. Nay no. Bangan na ito naman. Aming mga pobre guys kay og na aming mga bahaw-bahaw. Ang mga pangitaag pamaagi na makaon pa na kay sayang nga tayo ikapalit. Lami na babadyon. What sila? Ano mo? Lami ako. Ay, awa ko. Lami ang saging. Atog pa man sila ate Sesay. Super. Luto na guys. Lami kayo. Luto na. Mukha ang naghang apo dani. Yan naghang apo guys. Oh. Kaon na sa saging nga. Ganggi. Paboritong saging.